Ang gubat sa Ukraine o Russia nagpadayon. Ang away sa atong mga politicians sa oposisyon o sa administrasyon nagpadayon. Nasaroy namatay nga media man niya kadungog sa kong balita nga ang North Korea mitira og ballistic missile ngadto sa teritoryo sa Japan. Ug ang Japan ang andam na sad pag-counter sa posibleng pangatake. Nganong nahitabo man tungod sa kuwang pag-ampo nga tinud-anay or bisan ang ato ganing pag-ampo dili tinuod. Kumusta man inyong pag-ampo? Tinuod o dili? Ug unsa may tinuod nga pag-ampo? Ang pag-ampo nga tinud-anay nga gitudlo ni Kristo mao ang katumanan sa planos Ginoo sa kalibutan. Ug unsa may planos Ginoo sa kalibutan, matud pa sa atong unang pagbasa ug sa atong tubag sa Salmo, kinahanglan masangyawan ang tanang tao sa maayong balita. Kung panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, matud pa sa atong tubag Salmo, ug isangyaw ang maayong balita. Nya unsa may maayong balita nga gisangyaw ni San Pablo ngadto sa mga dili Hudiyo ug si Pedro ngadto sa mga Hudiyo. Matud pa sa unang pagbasa, nakitang tanan giisip nga anak sa Dios managsuon. Mao na sakto gyud untang balita. Mao na ang amahan namo kaning pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, mausad ni ang iyang pag-ampo. Unsa may pag-ampo sa Ginoo, pirmi yung apil ang tanang katawhan. Kamuron, nag-ampo mamuron, giapil ninyo ang inyong silingan nga mga kawatan. Ha? Giapil ninyo? Kanang moingon ka, Ginoo, taga taong kog trabaho. Para ra ba na sa imong anak, para maka-eskwela, para ra ba na nimo, para mas stable ka financially, or apil sa nang mga standby diha nga mga way trabaho sa imong silingan. Basig wa maapil. Apil sad kaha nimog ampo nga ilikay sa mga dautan. Sa tigingon diri, ayaw kami ibutang sa dautang sa lisod nga pagsulay or mga pagsulay. Giapil sad nimo ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Giapil ninyo? Wala mo tingog. So, tanan gina, apil gina tanan. Pasabot dili ta magampo para sa atong kaugalingon, di ba nadunggon sa Ginoo or para lang sa imong pamilya or para lang natong mga Filipinos, di na pwede kay gihigugma sa Ginoo ang tanan gyung mga tao. Nagpakatao siya para sa tanan, nagpakamatay siya para sa tanan. Dili lang para sa usa ka tawo or certain race nga mga Hudiyo lang. Mao na nga nindot ning atong umaabot nga synod gani on the process siya kaning ato yung sana synod of synodality karong sunod tuig matapos. Gipahinumduman ta nga ang simbahan usa gyud kadakong katilingban sa tanang tao. Kamaotang mukuyog, kamaotang maminaw, kamao sadtang mo higugma sa tanang tao. Dili kay mag-ingon kaming Katoliko mo na careful ta aning atong kuan, kaning atong kanibitang lalis-lalis aning mga relihiyon, kuan ta na sana amping ta ba nga dili unta musangko sa pagkasilo sa atong mga kabubuton. Kay sige taglalis anang Biblia, sige taglalis anang doktrina. Kay tungod ako Katoliko, ikaw Sabadista, ikaw Iglesia ni Cristo, ikaw born again. Basig na sipyat na ta. Gasige lang tagtuki og kinsay sakto, pero wa na ta magbuhat unsay sakto. Kung unsa may sakto, maghigugmaay ta. Mag-inampuay ta. Ug matod pa diri magpasayloay ta sa atong mga sala. Ay nangutanan ako nga amahan padir
problema gyud ko kaya nga akong anak nanguyab og Iglesia ni Cristo, nya kami solid gyud ming Katoliko. Amo gyud siyang gi-discourage pa din nga giingnan ra bas iyang uyab nga laki mang ila og mga asawa kanako pabunyag sa Iglesia ni Cristo, balhin og tinuhuan, mura mo sad kunog mo balhin ilang anak. Di kamo kuno be, og kamo inahan o amahan ani. Nya solid kay mo, gikas pagkagamay dadon gid mo simbahan, active pa gyud kay sa simbahan. Nya karon ang imong anak nga laki kay nahigugma kaayo aning babae nga Iglesia ni Cristo, magpabunyag didto og mobalhin og tinuhuan. Unsa man? Pugnan o tugutan? Ambot lang ninyo. Mag-ako'y dunay anak kamo yung bahala diya kay kamo may nay anak. Inyong sa kong i-apil-apil. Ay lang kong i-apil diha kay wa man ko'y anak. Pero isip pare, moingong gyud ko, tuguti, ang importante ang gugma. Ang gugma. Nay among kuan kanini ang study dito sa kaning sa seminaryo ba? Gatuon pa mi hisgot manggid mi aning mga laing tinuhuan, mga inana ba. Nya naghisgot sad mi sa mga tao nga ang pinakadaghan bayag na convert nga mga tao na kanabang mga solid na gyud kaayo nga mga tao ba, mga professionals, mga philosophers, mga dagkong tao sa katilingban, ang pinakadako yung record nga na-convert ba, nga nabalhin gyud ang Katoliko ra gyud. Si San Pablo lang daan, persecutor guni, hardcore guni nga kanaganing Hudiyo, gipamatay gud niya ang mga matud pa niya diri, gipamatay gud niya ang mga kanaganing nagsunod sa kuan, na-convert sila si San Agustin, ka mga ngilngig ana nga mga tao nga mga pagans, mga philosophers pa yun, na-convert. Ignatius of Loyola, convert. Saint Vincent de Paul, na-convert gikan sa wagi klarong kinabuhi ba, supak pa yun, ug daghan pa yun kaayaw na nga-convert. Nga naman, matod pas atong claim, pero ato raning claim, kung imog yung paladman ang imong pagtuos Ginoo, musangko yung kas pagkakatoliko. Testingin ninyo. Basta imog yung paladman ba, imog yung ipatidlong ang imong ang imong pagtuos Ginoo o ang pagsunod nimo sa Ginoo, musangko yung ka nga mahimo kang Katoliko. Ngano man, kay ang Katoliko maoy nag-isip nga ang tanang katawhan anak sa Ginoo. Munang subo sa palandungon nga naay mga Katoliko nga magsigig condemn sa lain nga mga tao na sa laing sikta or lain nga relihiyon. Kay ang meaning sa Katoliko is universal. Tibuok kalibutan. Matod pa sa atong binisaya nga kuan, makaylapon. Og unsa man ang makaylapon? Unsa man pagkaylap? Nga matumaning tubag sa salmo nga panglakaw ka mong tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Nakita mo nagsuon? Nang nalipay ko, nga naay mo text nako, Pader, palit kog slot. Pero dili bangilad, nga lain man ang akong tinuhuan. Malingaw lang ko sa imong kanya, naluoy po ko sa imong kanang, anisabot sa ko ba, nga nagkinahanglan mo niya. Sige man kong paminaw sa imong humili, mo palit kog slot. Di ba nangilad nako? Di ginangilad, bisag imo pa nang himuong 1,000 ka slots, mas mosamot kanindot. Lain de ka nga tinuhuan, musamot kanindot. Na sa laing minister, sa laing tinuhuan, Pader, sharing lang ning ato ha. Kana ganin di lang ta maglalis, pero ganahan magugos imong mga punto, magkuan lang ta, sharing lang kay malingaw sa kunimo da. Nako ka na, nindot kay na anong lalison man nato nga pwede ra man sharingon. Di ba? Sharing ba? Na ingon nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Unsa sa inyong tinuhuan, unsa man siya. Ang amo anak Pader, inig tamparos pikas, punan ganig ikaduha, pusilo na namo. Mo nay amo kay injustisya man na nya, God is justice man. Ana, sakto sada. Nako sa amo kuan kapito. Bali-bali gyud, bali-bali.
hangtod yun nga mamatay ka. Kay amo man tong gisunod ang there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Yan siya, mao ba pader? Nya ikaw pader, mubuhat ka ana. Nako, wa pa say siguro testingi ko no be testingi. Ana ba? Di ba? Nganong maglalis man ta kanang sharing of views. Kung musunod ka ning ako, di kuyog tas pagkakatolik ko. Ug di sa kamo sunod, at least naa kay nasabtan, diha ta magrespetuhay. Ana ba? Kaysa magsigi tag-away, hangtod maggubat na ta, hangtod magpinatyanay ta, di ka magguol ang atong amahan ana nga nagsigig angkon nga ako kang anak, pinangga ti kang anak, gipasaylo ti ka, ang akong adlaw akong gipasiga sa tanang tao. Karon maghimo man taron sa ato na sang kuan 2,000 Hail Marys na mga buotan kinig naong ato mga 2,000 Hail Marys. Inaot unta nga di ra na sila magsigampo para sa San Vicente Ferrer Parish ana. Ayaw tibuok kinang kalibutan. I-appeal tong katong sigpaningil og utang, kamo say paninglan, nya wala basan mo'y bayad-bayad. Ana, i-appeal na siya. I-appeal sa to katong mga tao nga nangutang nimo nga di mo bayad. Ana, i-appeal sa to siya. Ayaw to sahir ba mo ampo ta Ginoo tagain nila na siya sakit kay aron di na siya kuan di na siya sig hasol man kaistanan pailhara na siya Lord ini kasunod tuig na paralyze ato na niipikto na yung akong 2,000 Hail Marys to na kuan nasakit na gigabaan na ayaw ana in town please lang ayaw sige lingi ako na imong tupad ko na be nya pangutan siya ing na appeal ko ron sa imong pag-ampo na gi-appeal ko nimo sa imong pag-ampo importante na usay ako ra gyud ako yaw appeal lang uban ana kay usara ta sa matas Ginoo mindong na ta.